20 dali ah. Hinaan lagi. Dali ah. Conclusion. Ha? Ano na? Sa Diyos bililon mga batanon nga nagalagad nga maunongon kon magdadalagiya atong mangkon ang iyang gugma ang atong ginikanan tahuron ang ay nato silang igugmaon o malipay nato si Jehova siya makahimo nato nga igala ang Diyos ang ay natong hinumduman igugmaon ang kamatuoran kon bukod na simbata kaniya atong mapalipay si